Aron mawala na mong kasuko, sayawan teka. Uy, testingi daw. Baby, nagukoy bayron sa eskwelahan. Makapanglaki na jud ko. Kaya wala na akong asawa. Ay, kanay sa place. Uy, nalaba ka doon akong baby boy. Mauna ka ng lugar iyang giingon. Mao man to ingon niya nga na daw sa spine tree. Adtuon ako be. Ay to ara oh. Sakto gyud kayo kay wa koy kwarta. Kung kwartahan jud nako ning bayutan ni. Gaya po niya, uy. Baby, Baby, gwapo lagi kay ka ay. kano sa ago ko na yung pangit god? Ganihara ka daha. Ganihara kay ko dari. Dugay kay ka. Sagdi ra god, at least nagpagwapo ko. Aron mawala na mong kasuko, sayawan teka. Uy, testingi daw. Watch me. Unya, masuko pa ka? Baby, mas bet good kung ako'y may nanginaan. Dali, baby. Uy, dili ko. Karon lang jud ka. Pangwartahan jud ka. Hi, baby. Unsa man, gusto ka? Ana-ana ang ka. Uy, yaga. Uy, Ganahan pa ka ni baby. uy, murag lami lagi. More pa? More pa? Baby, nagukoy bayron sa eskwelahan. Huwag mo kay kwarta. Unsa baby? Sa mo ko ni uy. Bahala na ni. No choice mo jug ko. Asa naman baby? Asa naman ako alawan? Uy, apurado. Nangawat pa ko. Unsa to baby? Baby, pwede mahulat sa kakadali dari. Okay baby, magpaabot ra ko dire. Abot ako ha. Kuha ko kalawan. Ano makitaon no? Uy, tama na yun ni. O bakit tagiyan no? Mangawat ko. Lord. Pasaylo ako bi. Karon ra bito ni Lord. Karon ra jud ni Lord. Ipit jud kay ko. Anak, daghang pagi, ayaw lang pangawa. No choice naman ko. Ang gaba, anak, di ginamang saba. Lord. Di nang ko kumudot laga ba? Bagat kay kong naong. Ala, pagtuman, yahay ulo. Panguha na ko. Ang piso naman eh. Pero sige lang. Dagan-dagan pa man. Uy, dagan-dagan na yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gaya pa itong bayuta to. Gutom na kayo ba? Naarang kanahan o, nagpadulong na. Baby boy. Maayo kay nana ka. Gigutom rabi ako. Gigutom ka? Ako nalikan Ang allowance, asa na? Baby boy. Ay, kabala ka sa allowance. Naamang ko. Pagdali diha. Ulat, good. Baby boy. Laraon. Di man ni kabayad og eskwelahan. Maram ko yung kwarta. Taga-bukid yung kayong bayuta ka. Naising ko, gitaya na. Uy, muna bin akong awat. Ay, basig sa wishing bowl ni. Di po ko ingana, oy. Buknoy! Ganihara ka diha! Tanawa, giapa sa kasi mga asawa. Ning ladlad na po kang buanga ka, ha? Uy, wala, oy. Didiskarte ramang ko. Baby! Baby! Ay, kabukat pa rin mo! Diskarte din ang naong ni mo, ha? Uy! Dumuga na, kay 10 piso na gihatag sa kuha. Wa magani na ipangpalit og brief. Asa makagikag kwarta? Sa wishing bowl.